Good morning! Atong lutuon ron kay shrimp chill sauce. Before ta magluto, ani, ato sa nimpiyuhan ang shrimp. Kuha na to ni sa, ani. Isagla na to ni og cornstarch. Cornstarch ang shrimp, then i-fry. Dayon, maghimutag sauce nga pan. Gamit ang cornstarch, ginger, bombay, bombay onion, pasayam naman ano, o gani, chili pepper, then, garlic, o ginger, ni siya. So, maghilo pa man ta sa shrimp, ato sa inyong kuanan. Maghilo sa ta sa shrimp. Ngunit ang amuang pamahaw ron. Pamahaw sa buntag sayo. Nagtudlo na ni nako, ang ako ang bana. Ako ang husband, nga tuwa sa Japan. Good morning sa mga taga Japan. Labi na gyud ang akong bana nga tuwa dito sa Chiba. Good morning pud natong tanan dinhi sa Philippines. Good morning. Kumusta naman ang inyong January 2? Hopefully nga malipayon mo. Pag sa ulog rong January 2, good morning. Ato din yung paan diri sa back niya back. Kana siya ba? Good morning everybody! Mangmata na, harong mag-prepare nagpamahaw. Pamahaw, shrimp chili sauce. Pamahaw, dala ni paniud to. Pamahaw, dala paniud to. Breakfast include lunch. Kaya iba-iba man nga shrimp akong giluto. Sobra sa New Year's resolution. Good morning na tong tanan. Good morning. Salamat kayo sa inyong pag-subscribe na ko ha. Naabot ko 67 subscribers. Karon dili ta easy nga makakuha ana pero salamat kayo sa inyong pagsuporta nako. Salamat. Salamat kayo. So, manatagwa sa oval. Ato pa ang head na lang. Kaning head, pwede na siya ma-fry. Ginamit ang flour. Gamay ra di ay, uy. Good for breakfast ra di ay. Dili mabot og lunch. Gidaman bang ko nagluto. Gidaman nga nagluto. Bang kong numata. Sayo pa. Sayo pagi kong nagmata. Para andam sa pamahaw sa among diha sa akong anak. So, kani. Wala man yun. Kani. Padaplin tani. Tangan tani cornstarch. Cornstarch. Kani siya cornstarch nga kinilo. Kinilo nga cornstarch. Lamay lang. Taglan tayo ang shrimp before na to i-fry. Gamay naman akong giluto. For breakfast, agaw na banaon lang na to. Banaon. Kinigo na. Ayun, prepare ta sa kaha. Yung kaha itong gamiton kay dali na siya maluto. Dali siya makaluto.
oil ni ha. Kayo. Dali lang kayo ng maluto. Kailangan ka, dali na siya makaluto. Kaysa ani oh. Isod ni nga kaha. Dali ito makaluto nga kaha. Okay. Babad na to ang shrimp sa cornstarch kana. Siya. Sige, mag-fry na ta. Mag-fry na ta sa ato ang shrimp para shrimp chili sauce para shrimp chili. Para. Okay. Sticky. Very sticky. Guys, ano man. Deep fry nga shrimp. Nga gibabad og cornstarch. Deep fry kami. Fry. Ini nga kahaba, nindot ni oh. Shiny kayo ba? Dali kayo makaluto. Patong usa na damage man. So okay. Nag-damage ang isa ka kaha. Kuskusan og steel brush. Ito nga kung mag-fry ta, mamilit. Kaya dili siya mamilit. Dili siya magkalat. Kaya wala pa man siya kuskusi. Okay. Tanawa ha. Look at this. Tanawa. Tanawa ninyo ha. Tanaw na to ha. Atong tanaw. Yali bungawan ba ko nagluto. Mapagi pagmata na ko. 6 o'clock. Nag-prepare sad ko og rice dito sa panay kahuyan. Diri ari ko mag-fry diri sa gas. So, kaya nagpaabot man tanan ning ma-fry. Mag-prepare ta sa atong sauce. Ng mga vegetables. Kita. Oh my god. Kani head man ni siya. Ako na i-fry. I-deep fry niya. So, kani na punta. Ari ta diri. Prepare ta. Para lang inyo natin ganito. Okay, kaya sige, magkating ta sa iksisagol. Ginger, chili pepper, white onion. Ay, ginger na siya, ginger. Okay. Tayo ang ginagmay. Okay, ito yung sauce. Para sa shrimp chili sauce. Shrimp chili sauce. Ayan, garlic. Tanya. Katingin ito ginagmay. Garlic.
Okay. Magtanaw ta sa ato ang ano na habilin. Ito na siya. Okay na. Okay kayo. Gara ang shrimp ha. Shrimp, let me see. Deep dry na ba siya? Naman niya nagkuwang. Siyang brown. Brownie siya. Ito na. Ito na yung haunon. Haunon. So, ang head atong gibutangan. Oh, cornstarch. So, ato pong ilunod. Ito ni apil. Okay. Nagamit din dito siya. Ito ang garaha, ang head ha. Ano siya? Haunon. Haunon. Shrimp. Isunod ito ang ulo. Karon ato na pong isunod ang ulo. Head sa shrimp. Para walay waste. Magyapon. Ayan, gyapon siya. Og cornstarch. Ayan, gyapon nito siya. Cornstarch. Cornstarch. Ano sa naman? Mahagpang. Mag-wait lang tayo mag-fry niya. Pwede na ito siya mabutang sa kilid pod. So, mag-wait sa taha. Mag-fry ito na siya. Dara itong shrimp. Ngayon mo nag-fry. Maghimo taron og sauce. Sauce sa shrimp. Maghimo taron og sauce sa shrimp. Chili sauce. Pero wala mo sulti ka na, iangkol mo paabot. Pero nga. Na akong anak dito na sa akong manghod padung sa tindahan o pamaluto kay akong sudan. Dili man dayon mo dali mo lihok. Na. Man dali dayon mo lihok dito na wala late na. Dalion na ni dalion. Yan tong kay. Dali ni maluto, dali na ni maluto. Magdapa siya og lunch box sa school. Sa tindahan. School niya sa tindahan, maninja. May ugma, klase naman ugma. Uy. Agoy na gini, agoy. Agoy na gini, agoy. Okay, luto na po ang head. Sauce. Tubig gamay lang, water gamay. Cornstarch.
Cornstarch. Ano ito man? Ano ito? Tara. Tara. So, kaya nagbukal naman eh. Tunod ang cornstarch. Ito yun ang ano siya. Itong hiwang gigagmay. Onion, garlic, ginger, kung chili pepper. Squeeze nito. Okay. Shrimp chili sauce. Sagla na to og ketchup. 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 Nga Del Monte ketchup. Del Monte. Karon sagla na to magic syrup. And then gamay na sugar para makuha ang taste. Yeah. Gamay nga asin. Asin ang ibutang asin. Gamay nga asin po. Kaya mura man og kulangan ang magic syrup, gamay ra man akong ibutang. Gamay ra magic syrup akong ibutang. Niya. Wow. Perfect. Ang sauce. Tara ha? Tara. Ika init ba di ay? Pagkaenat ba di ay? Diba? See? Wait tayo mga kuan. Okay na. Kayo. Sige na to kayo kay para maluto na. Luto na. Luto na siya da. Tara. Okay na ko ni. Okay na. Hanghang. Dali na kayo. Punta ni. Kayon. Atong iya po dira sa ato ang shrimp chili shrimp. Tawag siya og shrimp chili sauce. Okay. Hang kaini hang. Halang na kaayo ni.
Nagko lang siya pagkaliwa ang lamas, pero okay ra. Ang taste ay lamig na sad. Pinaka best nga taste in the world. Pinaka best the taste in the world. Best in the world. Yeah. Okay na. Okay na, okay na. Okay na siya. Ready to serve na. Akong anak nagpaabot na. Nagdali-dali. Kay ang yahang uncle na nagkuha niya padong sa tindahan. So, okay na. Ito kong balihon. Okay na. Thank you. I give it 4.5 stars. Delicious. Buang ba niya kong anak? Bye-bye, Kan! Nga, nakadaan na siya lunchbox. Kana, 4.5 star ko no eh. Si Awa. Lami de kayo. Wow, thanks for my husband teaching me how to cook shrimp chili sauce. Karon akong anak ingon 4.5 star ko no eh, lami kaayo. Hope enjoy mo sa ako ang pagluto. Gikan sa sinugdanan hantod na human ang shrimp chili sauce. Salamat kayo. Good morning, good morning. Good morning everybody. Good morning. Mayong buntag datong tanan. Mayong buntag. Thanks for watching. Thank you, thank you. Happy January 2.